Nag-abroad ko para sa akong pamilya. Nahatagan ako sila og maayong kahimtang. Apan late na nako na-realize nga wala man din ako na binlan ang akong kaugalingon. Kana ang akong kahimtang karon na DJ Sam. Tawagan na lang ko sa pangalang Maricel. 43 anyos na ko ug bag-o lang kong nakauli gikan sa abroad. Halos 20 ka tuig sab ko nga nag-abroad, DJ Sam. 23 anyos ko kaniadto dihang nagdesisyon ko nga manimpalad sa gawas sa nasod. Unang gud mi ka mag-igsuon, DJ Sam, ug ako ang ikaduha. Akong maguwang naminyo pa dayon. Maong wala na siya chance nga mapalambo pa bisan gamay ang among pamilya. Kay numdum ko sa una, DJ Sam, magdildil ang intawon mig asin. Og maglisod mig kaon. Kaduha or katulo sa usa ka adlaw. Naapagani panahon nga pirmi na lang lagot mo ang among ginakaon sa tibuok tuig. Ana mi kalisod. Og mao na ang rason na DJ Sam nga naningkamot ko nga maka-abroad. Kay gusto na akong mabati pod sa akong mga manghod ang kaharuhay bisan pa man sa ginagmay lang nga pamaagi. Tuod man naka-abroad jud ko. Og nagtipid ko para sa akong sarili. Kay gibuhos na ako ang tanana sa akong pamilya. Gusto po na akong makatilaw og kaharuhay ang akong mga ginikanan o mga mangho, DJ Sam. Napaeskwela na ako noon sila. Nasininaan ako og tarong og napakaon og tarong. Sulod sa halos 20 ka tuig, DJ Sam, wa gyud ko'y napundar sa akong kaugalingon. Tungod kay gusto na ako buhong ang akong pamilya matag bulan. Proud pud ko sa akong sarili. Kay napahuman ako og eskwela ang ako nga tulo ka mga manghod nga milahutay sa pagtuon. Nakatabang pud ko sa ako mga pag-umangkon og nakahatag pud ko sa ilahang mga luho. Butang nga wa na mo na experience kaniadto, DJ Sam. Happy ko nga nakatabang og makahatag sa ako mga paryente matag panahon nga mamarayg sila pambayad sa ilang kuryente, tubig ug uban pang mga panginahanglanon. Year 2021, nihangyo ang akong mama nga mag-Siargao daw sila. Kauban ang iyaha mga kumare nga mga silingan rapod namo og paryente. Regalo na lang po daw nako para sa iyahang ika-67 nga birthday. Duha-duha ko ato nga time, DJ Sam. Kay wa ko ika-afford sa 150,000 pesos nga gipangayo niya nga budget. Apan wa siya mi kontak nako tulo ka semana. Maong nabalaka ko. Naibawaan na lang nako sa akong manghod nga nanluod ay si mama. Kay ako aman siyang gibalibaran. Tungod niya to gichat dayon nako siya o giingnan nga magpadaan ako para sa iyang pang-birthday. Uban ang iyahang mga kumare. Nisugot na ko nga mag-Siargao sila. Og ako'y mo sponsor. Abdi kaayo siya nga naka-video call na ako, DJ Sam, og nagpasalamat dayon. Year 2022. Gawa sa regular na akong ginapada, DJ Sam. Nagpadugang pod si mama. Kay lagi, napriso daw ang among kinamanghuran na tungod sa drugs. Og nangayo siya og pangpiyansa sa ako, DJ Sam. Gihatagan po na ako, bisan halos wa na ko'y savings. Bisan sa akong kahimtang, DJ Sam, wa ko gareklamo. Kay lagi, malipayon ko nga makasilbi sa akong pamilya. Wa pod ko'y karapatan nga magmaymay nila kay manluod man dayon sila. Apan last year lang, nagkasakit ko og sugo, DJ Sam. Gipa-check up ko sa akong amo og naa daw nakita nga gasgas sa akong baga. Naaraman o itambal pero kinahanglan una nga mag-rest ko og taas nga higayon. Maunang gipapauli lang una ko last month dinhi sa Pilipinas. Pag-abot na ako sa Pilipinas, DJ Sam, naabda na ako ang akong pamilya nga nagkaguliyang lang. Akong manghod nag-inom, kauban ang iyang mga bangag pud siguro nga mga barkada. Akong mama nagsugal, nagtong-its, ug karon pagani ko kahibaw nga nahimo naman di ay ning sugalan ang among panimalay. Nakurat si mama sa akong pag-abot, DJ Sam, og gisultihan na ako siya sa rason. Apan imbis nga atimanon ko niya og silbihan. Ipasulod ra ko niya sa kwarto og nagpadayon siya sa iyang sugal.
Pagkagabi diha, giingnan ko niya nga dili daw ko pwede nga magdugay sa Pilipinas. Kay daghan daw kaayo siyag bayro nun. Daghag utang. Daghan pagkuwang sa mong panimalay ug wa na daw mo suporta nila. Mag-unsa na lang daw sila. Problema daw ang akong pag-uli, DJ Sam. Gani, giingnan pa ko niya. Nga kung ugaling man ma-okay na ko, makapahuway na ko gamay. Mangita na lang daw una kong trabaho sa amua, samtang dili pa ko kabalik sa laing nasod. DJ Sam, ani lang ba jud ko para sa akong pamilya? Nasakitan kaayo ko. Tapos imbes nga nagkasakit ko karon, imbes mag-care sila sa ako ako pa man noon ang ginapangayuan nila para sa pang-adlaw-adlaw. Walay mga trabaho ako mga igsuon nga nangaminyo na DJ Sam. Maong sa amo arapod gasalig, pati pag umangko nako ako pa. Kay kung mag-no man gud ko, dalo na dayon ang tanaw nila sa ako Unsa man ang akong buhaton, DJ Sam. Sa imong mga followers, kung kamo ang naa sa akong sitwasyon, maantos pa ba ninyo ang ingon ani nga klase nga pamilya? Tambagi daw ko ninyo, please lang. Imong follower DJ Sam, Maricel.